kung mupalit gay kag balay sa Pilipinas, mao gyud yung una nimong bantayan. Sa Pilipinas, nagkagay scammer. Yes. Sa Pilipinas, dahil kay mga fake listings, mga fraudulent na deals. Sumala gani sa NBI, sa National Bureau of Investigation, naagihapong mga real estate scams bisan atong 2023 kung daghan kaayo ang nabiktima niini. Pero nakoy 3 simple steps nga pwede nimo buhaton aron dili ka ma-scam. Number 1, you need to verify the developer's legitimacy. Kung nagay kay palito na property, tanaw nimo ang developer legit ba? Na ba sila'y license sa HLURB? Ayaw palit kung walay klaro ang ilang background. Second, you need to check the title. Tanawon nimo ang land title ug siguraduha nga naka-register sa Registry of Deeds. Pwede kay ka mangayog certified true copy para makita nimo kung legit ba ni siya nga property o development. Ikatulo, work with a licensed real estate developer or agent. Siguraduhin nga nagit sila lisensya. Kung agent, pangutana na kay PRC ID, legit ba ka? Diba? Kung ganahan ka dili ka ma-scam, be sure to follow me for more.